Kaila ko niya. Wala pa man siya na nasa posisyon pero daghan na siya nabuhat. Daghan na siya may gipakita sa atua. Na as a youth leader sa amo pod nga barangay makita sa namo ang inspiration gikan sa iyaha. Makita namo siya nagabisita sa ubang nga barangay. Labi na sad ma-appreciate nimo nga ani nga leader no dili lamang nga maglakaw sa barangay aron makita sa kamera kundi ila-ilahon niya ang mga tao aron sad niya kung unsa ba ang kinabuhi diri sa mga youth. Daghan sad mga youth nga akong nakita nga na-encounter nag-ingon sad sa kuha nga si Ate Ella dili man siya ilado pero grabe ka aktibo. Daghan na siya nato nakita nga ang mga kabatan-unan nga iyang gihatagan og oportunidad nga makatrabaho aron makatabang sad sa ilang nga financial sa ilang nga pag-eskwela. Dali na kayo siya maduulan. Nakita na mo sa iya ang potential bilang leader. Makita na ko iyang dedication, ang iyang pagtabang sa mga tao sa Cotabateño. Willing siya muduol, willing siya mutabang kung unsa iyang matabang. Ate Ella, andami mutabang sa imuha, magsuporta sa imuha. Kung unsa may mong kinahanglan naalang mi diri O kauban mi nimo nga ilalaban ang kabatan-unan sa probinsya sa Cotabato. Kaila ko niya. Ella, ella, eh, eh, eh. Ano